Materials, MCT Steel Fabrication. You're now listening to 97.9 Power Radio. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa pangalan sa relihiyon o pagtulunan nga PEDM kon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati sa kataknang tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot ng panalangin ni Master iyang ipaabot sa tagsa-tagsa ninyo ka mga ugalingon. Hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong mga panglawas, labaw sa tanan sa pagkamadasigon sa inyong mga hunahuna. Aron sa ingon niya na hapsay ang inyong pagtimbang-timbang ni inyong mga kamaturan nga among igapagpadangat diha kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kon may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati ninyo dinhi sa Power Radio sa matag alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion sa matag Sabado kita. Og didto sa Cotabato sa Kidapawan mabati usab kini sa Teleradyo. Ang programa magsugod kini sa alas 5 lungtad hangtod sa alas 6 sa matag Domingo kana sa hapon o gabi. Mabati ang programa sa PEDM ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. O ginapangumusta namo ang tanan nga mga kaigsuonan nga naminaw karon, mga daan nga membro nga aniya sa PEDM o gingon man sa mga bagong membro nga aniya nasakop sa PEDM. Og niining higayon na karon kauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kini si Brother Danilo Nakwa. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsuonan? Kini ang alagad sa kahanginan ni Evangelista Brother Jiggy Macarayo, magiguban sa pagtuon sa kamatuoran aron among ihatod diha kaninyo. Ug aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa kauban pang mga ministro. Kumusta sa kong mga kaigalan ug kaigsuonan? Kani sa inyong alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Baderang sa uban kinyo ninintak na alang sa pagpadangat sa kamatuoran.
O karon ibalik ko kamo kang Brother Remunis Macarayo alang sa pag-isgot sa tema. Nining kahaponon o nining higayon na karon, Brad Danny, Brad Jiggy, Brad Lloyd, ang atong pag-isgutan, ang kabahin unang-una dugay-dugay yun kita nga nabati sa nagsunod sa atong programa. O sa pagkabati nila nining ato karong pagbalik sa pagwali ni anak kita sa PEDM, Philippine Association na nakita ninyo sa screen. Kung maglantaw mo sa Facebook o sa YouTube, makita ninyo ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Pasalamat kitag dako sa atong giila nga Divine Master Tomas Dillon Sr. nga padayon kita nga nagwali hangtod karon. O gihulat na to ang tukmang panahon. Din ani-ana kita sa legal nga aduna na kitay panugot sa gobyerno diin ang PEDM usa na ka-rehistrado sa Securities and Exchange Commission. O nining higayon na kami ni ana sa PEDM ang pagwali namo sa pagpamatud. Una, ang PEDM usa ka relihiyon. Tungod kay naaman kana bisan pas panahon sa mga apostoles diha sa unang Timoteo 3:16 sa Bibliang Katoliko, adunay relihiyon sila. Na sila'y tinago sa ilang relihiyon. Og didto sa James Moffat translation kung basahon ang Salmo 34:11, giingon, "Come listen to me, my sons. I will teach you true religion." Dali pamati kamo kanako akong mga anak ug tudluan ko kamo og tinuod nga relihiyon. Nga ang relihiyon kung basahon diha sa matarong kung basahon kana diha sa matarong atubangan sa Dios, kung basahon kana gitawag kana ang relihiyon, gitawag kana og gikan kana sa pinulungang Latin, re og ligari. Re ligari nga ang kahulugan bugkoson pag-usab, pagdugtong pabalik ngadto sa Dios ang tao tungod kay ang tao nahimulag diha sa Dios tungod sa kasalanan nga nahimo sa Isaiah 59 versikulo 2. Nga ang referensya nga gipasabot matarong atubangan sa Dios hinikay ni John Blanchard sa pahina 8. So ingon ni ana nga sistema nga ang PEDM usa ka relihiyon. Ug ang doktrina sa PEDM nakasandig kini asa diha sa Biblia. Ug sa Biblia gilatid nga ang balaod o pangagamhanan dinhi sa yuta tinukod sa Dios. Unsay prueba ni ana kung basahon nato, Brad Lloyd, Brad Jiggy? Ang prueba ni anak Brad Macarayo at ulang basahon sa nakasulat sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig. Apan adunay umalabot nga labi pang gamahanan kay kanako. Nga bisan pa gani sa hikot sa iyang mga sapin dili ako takot sa paghuban. Kaninyo yang igabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Sa gibasa palihog pagbasa, Brad Jiggy, sa nakasulat sa Roma kapitulo sa nakasulat sa balaang kasulatan ang gibasa ni Brad Jiggy ato sang basahon, Brad Lloyd. Sa balaang kasulatan unsa ang gilati diha naabagyod sa Biblia ang giingon ko nga adunay pangagamhanan nga ang Dios mao'y nagtukod. Anagid Brad Macarayo. Ani mabasa nato sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1 labos hangad to sa 2. Mao kani nakasulat. Kinahanglan ang tanang tao magpasakop sa nga masinugtanon nga sa mga punuan nga sa kagamhanan. Kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios ug ang mga anaa karon nga mga tinukod sa Dios. Busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang managpanukol mahiagom sa hukom sa silot. Sa nabasa nato nga ang pangagamhanan dinhi sa yuta gitukod sa Dios ug ang giingon nga ang tanang tawo magpasakop. Sa balaod dinhi sa Pilipinas gibutang sa gobyerno ang gitawag ahensya nga gitawag og Securities and Exchange Commission. Kanang Securities and Exchange Commission mao kana ang mahimong legal ang usa ka asosasyon o relihiyon nga pagatukuron human kana aprubahan sa Securities and Exchange Commission. Og dinhi sa nasod nga Pilipinas gilatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 ug Section 5 dunay freedom of speech, dunay freedom of religion. Dunay libertad ang tao sa pagpili og relihiyon
dunay libertad ang tao o kagawasan sa pagtukod og relihiyon. Mao bitaw nga daghan karon ang nitunghaw ni butho nga mga relihiyon og nahimong legal nga walay makababag nganuman tungod kay sila rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Mao nga ang PIDM nakabalik migwali gihulat namo ang tukmang panahon ngano nasayod kami. Hain mi dapita mahimong dili legal ug hain mi dapita mahimong legal. Busa mauna nga ang PIDM giparehistro kini sa Securities and Exchange Commission og ang nagparehistro og naghikay niini mao ang kauban nga ministro si Brother Danilo Nakwa. Brada ni ang pangutan nako. Kanus-a natukod ang PIDM o kanus-a kini marehistro sa gobyerno dinhi sa Pilipinas ang PIDM og unsay katuyuan sa pagtukod niining PIDM. Brad Macarayo, ang PADM o Philippine Association Divine Master of Holy Spirit Incorporated natukod kini kanetong Disyembre 29, tuig 2023 og nairehistro sa Securities and Exchange Commission kanetong Marso 6, 2024 karon nga tuig. Ang katuyuan sa pagtunon ng PBC nga tukod kini sa sumala sa bylaws nga narehistro sa SEC. Mo kini ang giingon sa first, that the name of the said corporation shall be Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. That the purposes for which the corporation is formed are: number one, to propagate the faith in the Holy Spirit and the spiritual teachings on sincerity, loyalty, honesty, and mercy. To alleviate, number two, to alleviate and mitigate ailments through spiritual, medical, dental assistance, and to let missionaries make available dental fixtures and dental patients, to hold medical and dental mission by inviting professional doctors and dentists for the activities and conduct training, seminar, and workshops on dental care. Number three, to establish such officers as may be organized and to train missionaries or members with seminars and training. So, ang katuyan sa pagtukod sa PADM, ang una, mo ang pagsangyaw sa pagtuo o pagsalig diya sa Espiritu Santo, to pinaagi sa iyang mga pagtulunan sa sinseridad, loyalty, honesty, ug mercy. O kini pag-ayo usab sa mga kalain-laing batian, pinaagi sa mga spiritual nga pagpanambal o sa pag ibot og mga ngipon pinagi sa spiritual nga pamagi ug ang ikatulo mo ang paghimo og establish sa mga chapter o mga branches sa nagkalain-laing lugar din sa Pilipinas ug bisan pa gani sa laing nasod. Brada ni, ang usa ka relihiyon o usa ka asosasyon pagtukuron pormahon ang mga tao mga kadagkuan, brada ni. Sa diha nga imong gihikay kini plastado ba brada ni? Sa diha nga imong giduso kini dito sa Securities and Exchange Commission ang mga opisyalis nga nibarog sa PIDM? Oo, di man ka pwede maghimo og association ng walay mga opisyalis. So ang kani PADM natukod kani tungod sa pagsanagsabot sa mga incorporators o pagbuhat sa mga board of trustees. Ang incorporators nga nag-organize nini para may himo nga may resource sa SEC mo kini sunod si Jiggy Macarayo, si Lloyd Badera, si General Malinaw, Richard Impidad, Sir Joy Lopez, Giselle Macarayo, Rodi Camus, Edna Panigon, Romulo Robles, Felipe Lopez, Joel Hurtado, Jimmy Pinaso. Mao kini sila ang 12 ka mga incorporators. Unya, ang nasabutan dayon nga mahimong mga opisyalis kung Board of Trustees, mao kini sila mosunod. Ang presidente, si Hermogenes Macarayo, ang vice president, si Jason Lopez, ang secretary, kaninyang alaga, si Danilo Nakwa, niya ang auditor, si Arlen Macarayo, ang treasurer, si Alili Nakwa, ang usa sa mga Board of Trustees, si Estrella Padron, o ang lain nga trustee mao si Alejandro Badera. Busa ingon ni ana nga naplastar sa Marso 6 mao ang pagkarehistro sa dito sa Securities and Exchange Commission niining pagtulunan nga PIDM. So pagtukod ani gikuha dayon nagkuha og legal counsel nga mao si Attorney Pampilo Agbong. Attorney, maayong hapon nimo di attorney.
Kay daan pa man nga pagsugod tungod kay sa wala pa mahitabo ang pagprogram, daan naman kini sa legal nga pamaagi nga gikonsulta tani diha sa imuha og unsa ang paagi sa pagwali, sa pagbalik. So ang sistema nga anaa ang matang sa pagpahayag. Ang PEDM natukod rehistrado sa atong gobyerno dinhi sa Pilipinas niadtong Marso 6 ug dunay legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Usbo na ko, attorney, mayong hapon kay ikaw man na nag-ingon nga sa matag programa sang pito ng imong ngalan. So, nining higayon na, nabati na nato nga ang PEDM usa ka rehistrado na sa Securities and Exchange Commission. Mao ni hinungdan nga taas-taas nga mga panahon nga kami wala mabati ninyo sa ire. Pero sa suportar sa mga kaigsuonan, pasalamat kami sa mga kaigsuonan nga suportar sa programa aron makapadayon kita o diha sa Kidapawan nga gipadayon na sab ang atong program pero di niya na gitawag na ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Og niining higayon na ang timbre sa ang Espiritu Santo, ang among giingon nga diha nga giingon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Walay kalainan gyapon. Ang among pagwali padayon, nagtuo o nagpadayon sa pagpakailap sa bahin sa Espiritu Santo sa pagpaila. O wala na'y hunong. Sa ato pa wala, bugtuan na mo ang among buluhaton isip kami. Nagwali diya dapit sa Espiritu Santo. Nagtuo mi og tulo kadagkong panahon. Maora gyapon na, walay kausaban. Ang nahimutangan la namo nga pagtulunan, maoy dunay kausaban. Kay nian nami sa PEDM, Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Sa doktrina sa pagpaila sa dapit sa Espiritu Santo padayon ang stand sa mga ministro sa PBCM. Padayon nga nag-ila nga si Master Tomas D. Eugenio Sr. mao ang Espiritu Santo. Matod pa ni Attorney Agbong katumbas sa panahon sa mga nagkalain-lain nga relihiyon nga ang giwali ang atong Ginoong Hesukristo. Sa samang pagkaagi ang PEDM padayon nga nag-ila nga si Master Dios. Padayon nga giwali nga si Master Dios. Ang Dios sa PEDM nga giila mao si Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. So ingon ni ana ang plastada nga ang buluhaton sa mga ministro sa ngania sa PEDM padayon sa pagwali diha sa Espiritu Santo nga ibantayog sa mga tao sa tibuok kalibutan nga ang katumanan sa Espiritu Santo Divine Master Tomas Dion Sr. giila gihapon sa PEDM. Og ang PEDM kami midawat og nagdoktrina nga dunay bautismo sa Espiritu Santo og kalayo. Naabagyod sa Biblia mabasa nga dunay bautismo sa Espiritu Santo og kalayo, Brad Jige? Naagid kita'y mabasa na, Brad Macarayo. Ug ato lang basahon diri sa nakasulat sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig. Apan adunay umalabot nga labi pang gamahanan kay kanako. Nga gikan nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin dili ako tako sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo mo ang Espiritu Santo ug kalayo. Dunay bautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Si Juan Bautista ang nag-ingon. Kinsa ang mobautismo sa Espiritu Santo ug kalayo katong mosunod kaniya. Walay lain nga mosunod kaniya, mao ang atong Ginoong Hesukristo nga mao ang kordero o nating karnero. Unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basa na to nakasulat sa Juan Kapitulo 1, versikulo 29, lapos tangad sa 30. Mao kanina nakasulat. Og sa pagkasunod nga adlaw, iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya. Og siya miingon, "Tan-awa, mao kana ang kordero sa Dios nga makakuha sa sala sa kalibutan. Mao kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon. Sunod kanako, moanha ang usa ka tawo nga gikahimutan sa unahan kanako, kay siya una pa man kanako." Mao kana Busa sa nakasulat sa Biblia, mao kana siya katong kordero ang giingon ni Juan nga Bautista nga mong atong Ginoong Hesukristo. Ang gisgutan ko sa akong pag-ingon sunod kanako moanhi ang usa ka tawo nga gikapahimutang na unahan kanako kay siya una paman kanako. Busa ang atong Ginoong Hesukristo mao'y gipasabot ni Juan nga Bautista nga mao ang mobautismo sa Espiritu Santo og kalayo sa nabasa nato sa Biblia. Karon kay ang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo dili na trabaho sa tao, trabaho na sa Dios.
Ngani sa panahon ni Juan nga Bautista gipailan niya nga ang bautismo ana sa Espiritu Santo kalayo mao si Hesukristo. Sa nabasa nato sa Biblia. Karon, sa diya nga ang atong Ginoong Hesukristo gihimo na niya ang pagbautismo giunsa niya pagsulti ang iyang mga tinun-an kung basahon nato sa Biblia Brad Jiggy. Ato lang basahon diri sa nakasulat sa mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon ug gahom sa diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Ug kamo mao niya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan sa diha nga ang atong Ginoong Kristo iyan ang gipaybalo ang iyang mga tinun-an. Mudawat og gahom ang iyang mga tinun-an pero nag-agad sa Espiritu Santo. Matod pa mudawat mo gahom kung mukunsad na ang Espiritu Santo diha kaninyo. Ang pangutana, nganong padawaton sila gahom tungod kay duna sila'y dakong buluhaton. Nga ang buluhaton nila mao unsang usa sa buluhaton nila Bradani. Sumala sa nakasulat sa Biblia, mao kini ang buluhaton nga gisangon sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 1 ug 2, o gitigom niya ang napulo og duha ka mga tinunan ug iyang gihatagan sila og gahom ug pagbulutan ibabaw sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit ug iyang gisugo sila sa pagwali sa gingharian sa Dios ug sa pag-ayo sa mga masakiton. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, ang ila daing trabaho, mag-ayo sa mga balatian. Manambal sila ba? Muna usa sa ilang buluhaton. Munang giingon ni Kristo, mudawat mo gahom. Sa dihang mukunsad na ang Espiritu Santo kaninyo. Karon, sa diha nga mikunsad na ang Espiritu Santo, unsa dayoy nakita? Kay pagka mukunsad, gahuman ang madawat nila. Pagkunsad na sa Espiritu Santo sa diha nga gihimo na ang pagbautismo mikunsad na ang Espiritu Santo. Susihon nato sa Biblia. Unsa dayon ang nakita Brad Lloyd? Tarong basahan diri Brad Macarayo sa nakasulat diri sa mga buhat kapitulo 2 bersikulo 1 lapos na ngadto sa 4. Mao kanay nakasulat. Og sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit. Ingon sa huros sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok balay diin dito sila na nagpanglingkod. Og dihay ni makita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Og silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misugod sila sa pagsulti sa nagkalaing mga pinulungan sumala sa iparito kanila sa Espiritu. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, sa diha nga nagkatigom na ang mga apostoles pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, dihay mihuros nga kusog nga hangin og mipuno sa tibuok balay og sila nga nanilingkod dihay mipakita kanila nga daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila og sa gibasa sa kaubang ministro si Brother Lloyd pagbasa niya silang tanan napuno sa Espiritu Santo. Mo na tong pagkunsad sa diha nga giingon ni Kristo pag mukunsad ang Espiritu Santo madawat ninyo ang gahom. Pagkunsad na sa Espiritu Santo sa diyang gibuhat na sa atong Ginoong Kristo, unsay nadawat nila? Gahom. Busa kanang giingon ni Juan nga Bautista, ang ibautismo ni Kristo kaninyo mao ang Espiritu Santo kalayo, ang kalayo nagpasabot sa gahom nga ilang madawat nga nagsimbolo sa pagdawat nila dito og daw dila nga daw kalayo. Dili literal nga dila. Di po literal nga kalayo. Kay daw dila nga daw kalayo. Busa nagkahulugan og gahom sa buhat 1:8. Munay resulta sa diha nga nabautismohan ang mga apostol sa bautismo sa Espiritu Santo nga ang sistema nga ang nagbuhat walay lain mao ang atong Ginoong Kristo. Way taong makahilabutan na. Dios ray na sayon. Pero nganong gidrive na mo kana? Tungod kay ang stand now Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Holy Spirit Incorporated. Muna'y tinuod nga meaning sa PADM. Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kung gilantaw ninyo karon sa Facebook o sa YouTube, ang among programa, nasluyo na mo, mabasa ninyo, muna'y tinuod nga meaning sa PADM. Nga narehistro sa Securities and Exchange Commission. Prangka-prangka nga pag-istorya na. Busa, ingunana nga plastada. Katong nadawat nila nga Espiritu Santo, kadto lang, dili lang hingpit. Unsay prueba ni anak Brad Jiggy.
Ang prueba niya na Brad Makarayo to lang basahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to pa Brad Makarayo patinga ra dayto ilang nadawat nga Espiritu Santo sa panahon sa Pentecostes. Ug kung ato pa nang basahon sa dabok sa 2 Corinthians chapter 22 mo niya to mabasa. Chapter 1, verse 22. Oh. He has put His brand upon us, His mark of ownership, and given us His Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to Him. And as the first installment of all that He is going to give us. Sa to pa, kato day ilang dawatan Brad Makarayo kung atong gibasa sa dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22, kato gitawag og first installment o patinga. Oh, busa patinga. Patinga og first installment. Sa ato pa, parehas magpatahi kag pantalon. O ang pangayo sa nagtahi 1,000. Pagpasukod nimo, gidawnan nimo 500. Wa nagpasabot paid na ang imong gibayad sa pagpatahi. Naapay laing 500 nga imong madawat pag mahumag tahi. Busa yun na sistema kay patinga lang og partial first installment sa ato pa dili pa hingpit. Do na pagyoy kasumpay nga sistema. Busa ingon ni ana ang plastada nga nakasulat sa Biblia. Asa dapita musulod. Ngano nga nagpamatuod mi og midawat sa bautismo sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Tungod kay may mopaila pa. Unsa? Nga ipaila ang bautismo sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan nga sa unsang paagi ang tao matimbrihan. Timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan o sa kaluwasan. Mabasa ba sa Biblia litra por litra, Bradani? Oo, natural, mabasa. Kaya mga natong tuyo nga ipahayag kanila ang kamatuoran. So, sumala sa nakasulat sa Efeso, Kapitulo 4, versikulo 30. O gayaw ninyo pagpasuba ang Espiritu Santo sa Diyos, nga sa diha kaniya, o nga diha kaniya, ipatikan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. O sa laing nga version sa Catholic Bible, ingon yung pahayag, o gayaw ninyo pagsuba ang Espiritu Santo sa Diyos, kay ang Espiritu Santo mo ang patik sa Diyos, diha kaninyo alang unya sa adlaw nga lawson kamo sa Diyos. Usa importante gid ang patik sa Espiritu Santo kay mo kani ang gigamit para sa kaluwasan sa tao. Oh, busa kita ninyo sa among loyo sa screen. Makita sa background nga nasa loyo namo, tanawa. Ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Na? Busa ingon ni ana nga sistema na sa Biblia. Nahimong title sa programa sa mga ministro sa PEDM. Ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Sa unsang paagi matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo kung basahon nato sa Biblia. Brad Lloyd. Ano Brad Makarayo, basa na to nakasulat sa mga Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Mao kanina nakasulat. Pinaagi kaniya, kamuusab, sa pagkanungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo, og sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo, nga ang gitimbre nga mao ang gisaan nga Espiritu Santo. Busa, sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan, nga matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan o katubsanan o kaluwasan, pinaagi sa maayong balita sa kaluwasan. Maayong balita ha sa kaluwasan, pag mudawat kag mutuo ka, natimbrihan ka sa timbre sa kaluwasan o katubsanan. Unsang matanga sa maayong balita, Brad Jiggy, nga kung dawaton para kana sa kaluwasan og mapatikan o matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo kung dawaton niya ang maayong balita, unsang matanga sa maayong balita. Ang ato nang basahon diri sa Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Sa unang Pedro. Unang Pedro. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipakahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nang andoy sa pagsudong. Sa way ko kaulaw Brad Makarayo nga ang katumanan niini kita nga mga ministro sa PEDM. Oh, kita nga nagwali kay ang stand nato sa PEDM nagwali man ta sa Espiritu Santo. Og maayong balita nga giwali diha kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo. Busa maayong balita sa pagwali sa Espiritu Santo pagmudawat ang tao alang sa kaluwasan. Sa unsang paagi,
timbrehan ka sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan o dili para pangkalaglagan. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. Mao nay nabasa, mao na nga ang title pagbalik sa programa sa pagbalik og wali sa mga ministro nga anian sa nasa PDM. Ang giwali ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Gihimong title sa programa sa mga ministro dinhi sa PDM. Ingon ni ana ang buluhaton sa mga nagwali sa Espiritu Santo aron ikasulat ug ikapatik sa Espiritu Santo ang timbre diha sa ilang salabutan ug sa ilang kasing-kasing. Pradani, may mabasa bagyod kita sa Biblia. Na letra por letra. Sumala sa nakasulat sa Hebreanon, Kapitulo 10, versikulo 15 hangtod sa 16. Og ang Espiritu Santo sa naghatag og pagpamatud kanato, kaysa tapos siya makapamulong, kini mao ang tugon nga akong pagabuhaton uban kanila, sa tapos niya itong mga adlaw, mingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong mga kasuguan sa ilang kasing-kasing o sa ilang mga salabutan, isa usab igasulat ko kini. Usa isulat sa kasing-kasing o sa salabutan. Ang salabutan naa sa agtang, nemutang naa sa ulo. Busa, ang timbre sa Espiritu Santo, diha kana mapatik sa salabutan o sa agtang sa tao. Unsay prueba ni ana kung basahon nato ang Biblia, Brad Lloyd. Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basa na ito nakasulat diri sa Pinadayag, Kapitulo 7, versikulo 2, lapos na nga sa 3. Mao kaning nakasulat. Unya, nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayag gikan sa silangan sa adlaw, o nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. O sa makusog nga tingog, iyang gisinggita ng upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat. Nga nagaingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan, hangtod nga ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya sa ilang mga agtang. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw nga adunay timbre nga giingon ayaw sa ninyo pagdagmali ang tanaman o ang yuta o ang dagat, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya sa ilang agtang. Unsang timbre? Timbre sa Espiritu Santo, gibasa tanag ganiha para sa kaluwasan. Ngano nga giingon ayaw sa pagdagmali? Naay pagpugong ayaw sa pagdagmali. Kay samtang wa panamo matimbre ang mga tao sa Dios diya sa ilang mga agtang. Pinakaimportanteng timbre, prangka nga pagkaistorya. Pagkadili ang tao mudangat sa timbre sa Espiritu Santo way kaluwasan. Litra por litra mabasa. Litra por litra. Unsay pruibahan ta na. Hain ang pruiba, Brad Jiggy, nga naa sa Biblia. Ang prueba niya ana, Brad Macarayo, to lang basahon sa nakasulat sa Pinadayag, Kapitulo 9, versikulo 3 o 4. Ug gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta. Ug kini sila gihatagan og gahom nga maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Ug sila gipinahan nga dili nila pagadagmalan ang tanaman sa yuta o bisan unsang lanhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy, kundili ang mga tao lamang nga walay timbre diha sa ilang mga agtang. O busa, paghugpa sa mga dulon, nga giingon sa pagpahayag sa yuta, o giingon nga, gihatagag kagahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta, giingon, o sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman o yuta, giingon sa pagpahayag, o bisan unsang kahoy ulunhaw nga nagtubo, giingon dayon, o bisan unsang kahoy, kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diya sa ilang mga agtang. Munay among giingon, pinakaimportante nga ang tao mahibalo, masayod sa timbre, nga ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Pag-abot sa bisan unsang pagpangdagmal diri sa ibabaw sa naong sayuta, ang mahiagom ang dili makadangat sa timbre sa Espiritu Santo. Sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, ang usa nga mahiagoman sa tao, pag naana ka nang giingon nga manggula na ang mga dulon dinhi sa yuta. Nga kung unsa ka nang dulon, literal bang dulon ang tubag dili. Diri sa nakasulat sa Pinadayag, Kapitulo 9, ang gibasa ni Brad Jiggy, 3 o 4 man. Basahon ako ang versikulo 7, lapos ko 9, kaman ako 16 hangtod 17. Sa ilang panagway, ang mga dulon, daw mga kabayo nga andam alang sa gubat. Muna among giingon nga dili literal nga dulon, kay daw mga kabayo man.
Sa ilang mga ulo dihay murag mapurong-purong nga bulawan, ang ilang mga naong ingon sa naong sa tao, ang ilang buhok ingon sa buhok sa babae, ug ang ilang mga ngipon ingon sa mga ngipon sa leon. Sila may mga hingbis nga daw mga kutamaya nga puthaw, ug ang hinadyong sa ilang mga pako daw kagahob sa daghang mga karo ug mga kabayo nga nanagpanalagan ngadto sa panggubatan. Dili literal nga dulon kay gihulagway daw kabayo, dili pod ni literal nga kabayo tungod kay mura magdagway sa tao sa atong nabasa sa Biblia babae, unduna po yung mga pako sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang hinadyong sa ilang mga pako daw sa ato pa, duna kining kabayo, mura ni aduna ni siya mga pako. Ug ang sakay nini paghulagway sa 16 ug 17, ang gidaghanon sa kasundaluhan nga nagpay kabayo kaduha pilua. Ang napulo kalibo nabatian ko ang ilang gidaghanon. Ug mao kini ang dagway sa mga kabayo nga nakita ko diha sa akong pananawon, ang mga nanagkabayo kanila katong mga sundalo na nagsulob og tamaya nga may bulok sa kalayo og sa sapiro og sa asopre, og ang mga ulo sa mga kabayo murag mga ulos mga leon ug gikan sa ilang baba ng gula ang kalayo, aso og asopre. Kalayo, aso og asopre manggula gikan ni adtong kabayo. Ang nagsakay linibo-libo, libuan ka mga sundalo sa atong nabasa sa Biblia. Kanang mga dulon nga giulagway daw kabayo nga dunay mga pako. Sa daang tugon, giunsa na kana paghulagway bradane og unsay kauban sa pagpanggula na ni ana. Ani atong basahon sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 4 versikulo 13 kama 19 hangtod sa 20. Ania karon siya moanhi ingon sa mga panganod ug ang iyang mga karo may sama sa alimpulos ug ang iyang mga kabayo matulin kay sa mga agila. Alaot kita kay kita nangagunob. Busa kaning gihulagway nga nakita sa ni Jeremias nga ang mga karo may sama sa mga alimpulos ug ang mga kabayo matulin kay sa agila. Mo kani ang mga moderno nga mga kalamitan o pangkahimanan para sa gubat. Kay dato kong panahon na sa pag nakita ni Jeremias, papasibaw kung saan ni pag-describe ang mga nakita niya nga mga hulagway. Bisan pa si Juan nga nagsulat bradani dito sa pinadayag. Ang mga dulon nga nakita niya dito, daw mga dulon gihulagway niya nga daw mga kabayo. Okay, neto panahon god ang gamiton nga mga kahimanan sa gubat kanang bitaw ka ng mga karo. Chariot ba? Mo may gamit gubat atong una. Unya ang mga agila pag giingon na kay nakita niya ang kabayo nga may sama sa agila, wa pa siya kailangan sa aeroplano good. So nakita niya gipanganlan niya og agila nga sama sa kuan kabayo nga nidagan sama sa agila. Unya kani pag nakita ni Jeremias, makita ni sa tong panahon karon. Kay ang nakita niya panahon man na ni Jeremias, nakita niya ang atong panahon karon kani mga para sa gubat. Kay sumala pa sa huaweiVets.com, gitawag ka na siya og air cavalry. Ngatod pa, in an air cavalry troop, there is a slick platoon of 6 to 8 US D1 aircraft and a gun platoon of 8 to 9 H1 series gunships or Cobras, similar to the slick and gun platoons of an assault helicopter company. Unya, man nagipahayag nga kaniding cavalry, air cavalry, kabayo kaning sa kahanginan. May sama ni sa mga agila kay grabe may katong gunship ito ko mga helicopter nga bago karon nga kusog kay managan niya manggawas ng mga bomba mga misa gikan sa iyang tiyan kay mo gamiton. Mo puto paghulagway dito sa pinadayag gibasa. Mo nakita ni Jeremias giwan. Kalayo aso og asopre. Kana mo nang nagawas mga bala mga missile mga nagikan sa aeroplano, mga helicopters. So mauna mga kaigalaan ug mga kaigsuonan nga maunang nakita dito pag abot anang panahon na muna giingon unsaon taman mao may gilatid sa Biblia ang kamatuoran ang mahiagom ang mga tao nga walay timbre sa Dios deslig agtang nasayon na ta timbre sa Espiritu Santo sa nabasa sa Biblia. Gibasa ni Bradani ang Jeremias kaganiha kapitulo 4 bersikulo 13. Pagbasahon Bradani ang 19:20 sana ang nakasulat diha. Ato lang padayon no. Padayon lang. Giingon sa nakasulat dinhi. Sa 19:20 Bradani. Sa kapitulo 4 bersikulo 19 hangtod 20.
Ingon yung nabasa sa nato sa Biblia, Brad Karayo, nga katong giskutan nga malaot ang mga kwan. Ang akong kagool, isakitan gid ako sa akong kasing-kasing, ang akong kasing-kasing sa sulod nako. Dili ko nakapugngan ang kalinaw tungod kay ako o ikaw nakadungog o kalag. Sa tingog sa trono trumpeta o nga pagpaghampak alang sa gubat. Sa gubat din sigutan Brad Pakarayo. Gubat. Kanya sa giingon sa bersikulo 20, pagkalumpag ibabaw sa pagkalumpag, mao gisinggit kay ang tibuok nga yuta nalaglag sa kalit ang ako mga balong-balong nga lumpag ug ang ako mga tabil sa usa lamang kagutlo. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, pag makita mo tungha na, mo na giingon sample pa lang. Sa hitabo nga engkwentro sa Ukraine o sa Rusya, sa Israel o sa Hamas, tanawa gani ang sistema. Di ba haom sa Biblia, gubat ang gipasabot, pagkalumpag, ibabaw sa pagkalumpag, mao'y gisinggit, sa usa lamang kagutlo ang mga tabil nga lumpag. Tanawa gani sa usa lang kapag buto, sa gipalupad didto nga nuclear. Unsay nahitabo? Mga gipalupad nga mga missile. Tanawa gani unsay nahitabo, nangaguba ang gitawag og mga dagkong mga gambalay. Og bisan pa i-search nato sa YouTube. Tanawa gani ang gitawag og nuclear missile. Ang pagbuto sa pagbuto pagbuto makita ang gitawag og fireball. 2 ka kilometro ang raon niya ang gitawag og fireball. Grabe kainit na 100 million degrees Celsius. Buhi ang tao unsa pa? Naadayon mo sunod ang gitawag og thermal falls. Grabe kainit, mukabat po na 11 ka kilometro paingos 13 ka kilometro. Ang pagbukan niya gikan atong 2 ka kilometro sa gitawag og fireball. Unya ang musunod kato na dayon ang mushroom cloud. Gikan sa 11 paingon sa 18 ka kilometro ang kahabugon paingon sa taas. Gitawag og mushroom cloud. Unya, musunod na dayon ang shockwave. Kusog pa sa tornado, ang kakusgon kusog pa sa pinakakusog nga bagyo. Nga ang tanan nga bugat nga butang mahimong daw sa mas papel. I-search ninyo sa YouTube. Ingon ni ana ang palaabuton nga gikinahanglan ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Importante ang timbre sa Espiritu Santo alang sa atong kinabuhi. Mauna nga ang mga alagad sa Espiritu Santo dakog responsibilidad sa pagpahibalo sa mga tao sa dagan sa panahon. Din ang mga tao inosente. Dili mahibalo og sa unsang paagi nga maluwas siya. Busa na ang Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated nga nibantayog sa kaluwasan sa Espiritu Santo pinaagi sa timbre sa Espiritu Santo. Ang kauban nato nga mga ministro, Brother Jezreel Macarayo, Junril Malinaw, Jerry Alcomindras, Richard Impidad, o Brother Robert Jan Impidad. Naagyapon sila. Busa, walang sila makapil diri karon tungod kay kita man lang upat. Brad Dane, Brad Jige, o Brad Lloyd. Ang anak nga sistema sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug ang mahitabo sa yuta mahimong walay sulod. Unsay prueba, Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basa na to nakasulat sa Isaias Kapitulo 24, versikulo 3. Kama na to sa 6. Mao kaniyang nakasulat. Ang yuta pagkahimuon niya walay sulod gayud o pagalaglagon gayud kay si Jehova mao'y nagasulti niining pulunga sa 6. Tungod ni ini, ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pulumuyo sa yuta nangasunog og jutay lamang ang nangibilin. Busa ang yuta day mahimong walay sulod pinaagi sa tunglo ug jutay lang ang manghibilin katong nagbuhat sa pagkamatarong. Pangumusta rin nato si kauban nga ministro, Brother Diosdado Sumalinog. Usapon siya karon nga naghatag para makapadayon ta sa pagprogram. Busa siya gyapon padayon sa buluhaton nga
ministro sa pagwali sa dapit sa Espiritu Santo para pag ibantayo ang kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo. Sa katumanan nga among gituuhan padayon diri sa PIDM. Divine Master Tomas Dino Sr. Saon man nga mao may katumanan, ha? Mao man gini katumanan mosugot ang sa dili. Unsay gisulti ni Master sa nagbarog pa siya? I am 7-star general. I am the living God. Even how many quadrillion years, I'm still alive. Wala pa mataos kalibutan ang makapuli sa iyang dapit. Busa, dini sa PIDM walay giila nga master dire. Walay giila dire nga nagpatuotoo nga siya nas master kay nasayod me kung kinsa ang katumanan sa Espiritu Santo kanang among gisgutan. Divine Master Tomas Sr. Master Tomas Sr. maunay among gipadayonan pag-ila sa pagbantayog sa tibuok kalibutan, musugot og sa dili sa pagbangon ni Master mo atubang gitang tanan, inikabot sa adlaw sa paghukom. Musugot ang sa dili. Inana nga sistema, busa alang sa kasayuran, unsaon kami may nasayob, mga kahigalan magkigsuunan, kay kami may tag-iyas balay. Ang PIDM kung balay, kami mao ang naa sa sulod sa balay, busa kami nasayod. Unsa ang anaa sa sulod sa panibalay, busa kami ang nasayod. Sa doktrina din sa PIDM o ang among trabaho, pagpaila para kamo masayod. Ginamit ang programa namo sa ire. Pasalamat mi sa management diri sa Power Radio. Nga nagpadayon kami sa pagprogram, human kami miduol kanila. Nga mubalik mi sa pagprogram, aron ikabantayog sa mga tao ang kaluwasan sa Espiritu Santo. Padayon nga di mi mapugnan ni bisan kinsang tao. Tungod, kay si Master may kagawasan, kay Dios mabuhat niya ang tanan sa pagtudlo. Busa, gipangita lang namo nga ang among pagbalik mahimong legal. Mao na ni. Mao na nga, usa mi balik, ubo sa pagkonsulta namo sa among legal counsel, Attorney Pampilo Agbong. Para legal ang relihiyong PIDM, legal ang amo pong pagwali o pag-ila kang master o pagwali. Igo lang namong gituuhan, igo lang namong gipadayon ang pag-ila kang master nga Dios. Igo lang namo gipadayon ang among trabaho. Isip kami ministro, nganuman kung pugnan kami, unang Korinto 9:16, alaot ang mga magwawali, kundi iwali ang maayong balita. Pagpugnan kami, kami mahimong alaot. Para makapadayon mis buluhaton og dili mi mapaninglan ni Master pag-abot sa panahon, maunang giparehistro ang kini nga nga grupo para nga mahimong legal sa pagwali diha sa dapit sa kang Master. Kay unsay giingon ni Master, mamisyonarya ka man og mamisyonaryo og ministro ang sukdanan sa pagpaningil ni Master. Di ko mangutana pilay abot sa inyong tinarbahuan, ang ipangutana ko pilay abot sa inyong pagkamisyonarya, labaw na sa pagkaministro. Dabig di mi makapadayon, alaot mi. Saon man. Yung ani man, ang plastadas tanan. Kami sa Philippine Association Divine Master, Holy Spirit Incorporated. Ang programa, nana, ang timbre sa Espiritu Santo, alang sa kaluwasan. Sa management diri sa Power Radio, daghan kayong salamat. Bukas ang PIDM, diha kaninyo mga kami nakaprogram. So, niini karon atong susihon. Ang yuta pahimong walay sulod pinaagi sa tunglo. Unsa baning tunglo o ikapilang tunglo nga muhimong walay sulod sa yuta, Brad Jige? Mao ka na ang ikatulong tunglo, Brad Makarayo. Ug ang pruweba niya na tulang basahon sa nakasulat sa Bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha ka tunglo. Ania karon ang ikatulong tunglo moabot sa madali. Busa ikatulong tunglo di ay. Unsa man ang ikatulong tunglo nga maoy muhimong walay sulod sa yuta, Brad Lloyd? Mao ka na kusog sa gubat, Brad Makarayo. Aniya, brasaon na to nakasulat sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 25. Mao ka nakasulat. Tungod niini, iyang gibubo sa ibabaw aniya ang kabangis sa iyang kasuko og ang kusog sa gubat og kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot. Apan siya wala masayod niini og kini nakasunog kaniya, apan kini wala niya gibutang sa iyang kasing-kasing. Busa kusog dahil sa gubat ang ikatulong tunglo muhimong walay sulod sa yuta. Muhimong walay sulod sa yuta. Busa ikatulong gubat niagi na ang First World War, Second World War, og muatubang ta sa Third World War. Ikatulong gubat sa kalibutan og nianang panahona, sigurado nga walay kaikiyasan ang tao ni anang panahona. Nga walay timbre. Nga walay timbre sa Dios diya sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan.
ang timbre sa Espiritu Santo, importante sa tao sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Kay ang Espiritu Santo manluluwas nga gipahibalo sa atong Ginoong Kristo nga gipadala dinhi sa kalibutan. Unsay prueba ni anak Bradani nga litra por litra ang Espiritu Santo mabasa nato nga manluluwas. Ano atong basahon na nakasulat sa Juan 14, versikulo 15 hangtod sa 17, pero ang The Passion nga version sa Biblia matong babasahon dito lang sa Bisaya. Ang inyong gugma alang kanako, naghatag kaniyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako magaampo samahan, ug siya maghatag kaninyo og lain nga manluluwas, ang Espiritu sa kamatuoran, Espiritu Santo sa kamatuoran, ug siya mahimong inyong higala sama kanako. Og dili kamo niya biyaan, ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man siya makakita kaniya. Bisan sa pag-ila kaniya, apan kamo makaila kaniya kay masuod ninyo siya sa masigala ug ang magpabilin siya kaninyo anha kaninyo mosul pagad siya. Busa, litra por litra nabasa ang Espiritu Santo manluluwas sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa, ang timbre sa Espiritu Santo importante sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Ang manluluwas ang atong Ginoong Kristo mo ay nagsulti. Pag dunay mo supak, ang saon taman nga mo may gisulti sa atong Ginoong Kristo diya sa Biblia, igo raman may nagbasa. Ug nabutang man ang nasa luyo na mo ang title diya, ang timbre sa Espiritu Santo, nas background, nas luyo na mo ang timbre sa Espiritu Santo, alang sa kaluwasan, saon mo may nabasa sa Biblia. Ingon ana. So nabasa po nabasa nato kaganiha ang mga sitas nga kuan hauman sa dapit sa Espiritu Santo. Naa ang kaluwasan. Nabati po nato ang intro kaganiha sa spiritual song nga among gipabati. Naa dito sa lyrics, O kalipay, inig katapos sa buluhaton sa yuta. O, sa pagdala sa tinubos dinhi sa bagong yuta. O naay bagong yuta. Sa unahan nga mga lyrics, naa dito, nahisulat kalipay lunlun. Sa puloy anang bulawanon, nga giandam na ni Master dinhi sa yutang bag-o, may yutang bag-o. Dapit diin didto ang gipasidaan ni Master, pag abot sa panahon, kuhaon ko ang akong mga tao, dadon ko sa dapit nga hawa sa katalagman. Asa na? Sa bag-ong yuta din gikanta, gipakanta ng Master, dugay na sa una pang panahon. Sa diya nga gipakanta ni Master, may bag-ong yuta nga nigawa sa lyrics sa maong kanta. Og ni ana maunang gitawag og bag-ong bag-ong langit og bag-ong yuta. Mabasa ba sa Biblia? Mabasahon nato sa balaang kasulatan, Brad Jiggy? Mabasa gid kana brother Makarayo. Ato lang basahon diri sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman. Ug ang dagat wala na. O, busa, may bagong langit ug bagong yuta. Sa tanan nga mga nagkupot sa ID, sa PDM, naa diha. Na bagong langit ug bagong yuta. Naa diha. O, unya, sa sistema, mauna, unsay gisulti ni Apostol Pedro, Brad Lloyd. Mao kaning gisulti niya, Brad Makarayo. Atong basahon nakasulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13. Mao kaning nakasulat. Apan sumala sa iyang saad, nagapaabot kita sa bag-ong mga langit ug sa bag-ong yuta. Nga niini nagapabilin ang pagkamatarong. Busa, diha nagpuyo ang pagkamatarong sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Dapit diin diha dadon sa Dios ang iyang mga luwasonon o giluwas nga hawa sa katalagman. Saon mao may nabasa sa Biblia? Nabati nato haom ang kanta, spiritual song gipabati unang hugna sa pagpabati sa programa. Diin sa kasaysayan, sa kinabuhi namo, sa pagwali, unang hugna nga nabati ninyo to nga spiritual song. Haom sa naa sa Biblia, dadon sa bag-ong yuta. Bag-ong langit o bag-ong yuta, kinsay man luluwas, nga gisultis atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo. Busa ang among gibantayog, nga giusahan sa mga ministro sa PDM. Ibantayog ang kaluwasan sa tao. Diha sa Espiritu Santo, pinaagi sa timbre sa Espiritu Santo.
O ingon niya na. Busa ingon niya na ang plastada nga nakasulat sa Biblia ug ang Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoo Kristo ug ang Espiritu Santo ang trabaho magtudlo sa tanang mga butang. Sa balaang kasulatan may prueba bagyod kita ni anak Brad Jiggy. May prueba gid kita na Brother Macarayo ug ato lang basahon sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. O busa kung basahon ka na sa ang pulong sa Dios nga ang Espiritu Santo puli sa atong Ginoo Kristo ug magtudlo sa tanang mga butang. Ang usa sa mga butang nga itudlo sa Espiritu Santo mga pulong ang ihatag sa Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo maong muhatag sa pulong unsay prueba ni ana Brad Danny. Ano itong babasahon na nakasulat sa Efeso sa iyang kapitulo 6 versikulo 17, o gamitan niyo ingon nga kalo ang nahuptan ninyong kaluwasan, kamita usab niyo ang ingon nga espada, ang pulong sa Dios kagihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa mga kaway. Sa tanang mga nagsunod sa programa hangtod karon, pagsusihon ninyo ang PEDM nagpadayon. Ang mga pulong din ihatag sa Espiritu Santo. Mutuomog sa dili. Pagsusihon ninyo, diha ninyo makita og unsa ang pruebas among gisulti. Mahimo man nga dili pa ninyo madesisyonan nga tinod among gisulti kung dili ninyo sisihon. Pero daghanang ni susi nga nakaprueba sila nga tinuod. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Ang Espiritu Santo muhatag sa mga pulong gipakasama og espada. Sa gahom, sa pulong, ipakasama espada, hait pa sa espada nga duay sulab, sa Hebrehanon 4 versikulo 12, sa gahom, sa pulong sa Dios gipakasama espada, luwason ang tao panahon sa gutom ug sa gubat. Job 5:20, sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat, gikan sa kagahom sa espada. Ang pulong sa Dios gipakasama pog espada pag-abot sa gubat ug gutom ug kamatay. Gumikan kay kana pulong nga hinatag sa Espiritu Santo og ang Espiritu Santo man luluwas og ang kaluwasan pod importante timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao nag-uban ang timbre sa Espiritu Santo og ingon man nga Espiritu Santo man luluwas og ang mga pulong nga iyang gihatag. Angay kana nga dili ka pakabaliwala lang sa tao sa atong kinabuhi. Mga kahigalan ug mga kaigsunan. Sa kataas sa panahon tanawa gani kung ang gobyerno mao'y muhatag og pasidaan. Ang mga tao mangandam, pero unsa nakakaimportante nga angay tagdon sa tao, nga adunay makuyaw nga dagan sa panahon nga ang kaluwasan maong Espiritu Santo og importante ang timbre sa Espiritu Santo og ang mga pulong nga gihatag sa Espiritu Santo. Mga kahigalaan og mga kaigsunan, wala naman kami oras. Panghinauto na mo nga sa tanan nga nakabati sa among programa ug sa tanan nga niya karon among gipangayo ang inyong pagsabot unsaon man nian naman kami sa PED. Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated mao na ang tinuod nga meaning sa PED. Ug ang trabaho nga gipadayonan aron ibantayog ang timbre sa Espiritu Santo. Pusbon ko mga kaigalan ug mga kaigsunan, wala naman kami oras sa ngalan sa magtutudlo Divine Master Tomas Senior nga among gipadayunan pag-ila dinhi sa PEDM. Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro sa PEDM. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Ug kini usab si Brother Lloyd Badera. Mingon, salamat sa iyong pagpaminaw ug manggabi kanatong tanan.